This world is not my home. I am just passing through. Earthly treasures soon will fail, but I found my hope in you. You are the one I want. You are the one I need. This world can have it all. It can take everything.
matagalaw sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa kanala kong lakaw, ikaw ang maguna. Daigid ko ikaw sa matagalaw sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa kanala kong lakaw, ikaw ang maguna. Magahiya ka, Jesus.
Sige, mapadayon ta sa ato ang pagdayeg sa Dios. Wow. When we speak Jesus, the mountains flatten. Isulti na to, i-deklara ang pangalan ni Jesus. Grabe. Grabe ang change. Nga dili na ta mausab pa sa kung unsa ta sa una. But the change, the 180-degree change in our situation, and dili lang sa atong situation, but our life mismo. Wow. Kanindot, ano nga, naay, when we speak that name, kung naatay isulti nga pangan, dili pagidaghan. Ipagidaghan. It's just the name of Jesus. Pangalan ni Jesus. Ug tanan mabag-o. Amen. Harong buntaga ato lang ideklara. Ideklara over our situation, declare over everything, and declare unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tangtanga na to ang mga butang nga makapa-overthink nimo, tangtanga ang mga butang nga makalayo nimo sa Ginoo, but focus on the little details nga gihatag sa Ginoo sa imuha, and be grateful and be thankful. Kay bisag unsa man wala ka biyai sa Ginoo. Amen. Sa mata kasing-kasing huna-huna, kaya dunay kalinaw sa imong presensya, sa ngalan mo, Jesus. Buot ko i-deklara ang ngalan ni Jesus sa tanang bisyo sa taong ni kapos. Himantalang paglaw mo kagawasan sa ngalan ni Jesus. Kaya ngalan mo may gahong o kaayuhan o kinabuhi. Mubungkag sa tanang gabos, muhayag sa kangiti ug budila. Buot ko i-deklara ang ngalan ni Jesus sa mata kasing-kasing ug huna-huna, kaya dunay kalinaw sa imong presensya, sa ngalan mo, Jesus. Buot ko i-deklara ang ngalan ni Jesus sa tanang bisyo sa taong ni kapos. Himantalang paglaw mo kagawasan sa ngalan mo, Jesus. Kaya ngalan mo may gahong o kaayuhan o kinabuhi.
ngit-ngit humudira. Kayangalan mo may gahom ug kaayuhan ug kinabuhi. Bubukag sa tanang gapos, buhayan sa kangit-ngit ug mudira. Mutuo ko, musalig ko, kanimo akong Ginoo. Ug ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Mutuo ko, musalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Mutuo ko, musalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. O Diyos, labaw sa tanan, o labaw sa tanan, Jesus. O Yahweh, labaw sa tanan. Kanimo lang mo Diyos, o may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan. O kay ikaw ang ako Ginoo. Kanimo lang o Diyos ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan. O kay ikaw ang ako Ginoo. Ug ikaw ang kadaugan ko. Kamalan ka, O Diyos sa kanluran. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Napakasan gusto ko
Diyos sa kalangitan, o Diyos sa tanan, Diyos sa kabukiran, kisaligan, labaw ka sa tanang butang. O Diyos, labaw sa tanan, kalibutan, kamahanan ka. O Diyos sa kapturan, ikaw lamang ang akong isaligan. Labaw ka sa tanang butang, niinig kalibutan, kamahanan ka. O Diyos sa kapturan, ikaw lamang ang akong isaligan. Labaw ka sa tanang butang, niinig kalibutan. Tuo ko mo sa likod, kanimo akong Ginoo. Ug ang balaan mo, Espiritu, ipakutsad mo kanako. Mutuo ko mo sa likod, kanimo akong Ginoo. Ug ang balaan mo, Espiritu, ipakusad mo kanako. Kami magapadayon sa aling Lukas. Ikaw ang among tagbalantay, ikaw ang among deliverer, ikaw ang among provider, ikaw ang among tanan na itinakos ng Diyos. Karon na niya kami, pasalamat sa kasimba, dahil nakakaroon ng loob niya kanina. Maayo ka, Lord, mao sa tanan magkagagahon ka Ginoong Diyos. Amo ka tinay sa kasimba. Amo ka tinay, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Salamat. Amen. Amen. Tanan mingon og Amen. Amen. Amen ta mulingkod ato usang i-witness ang ato mga kaigsuonan nga musunod diha kang Kristo pinaagi sa pagpabautismo. Ako gitawag si Brother Kenneth Nelias. Brother Kenneth Nelias, ingon ang Biblia, repent and be baptized. So, sa atong pagpahinumang-hinulsong sa atong mga kasalanan, ang sunod na itong buhaton mo ang atong pagpabautismo. Tungod kay kini, nagpaila, nga ikaw ni sunod ng Kristo, ikaw namatay kauban ng Kristo, mapanhaw kauban ng Kristo. Amen? Amen. Okay? O, gikan sa Bible study ni Brother Ranil. Ranil, yes. Atong tuyan atong kamot niya kang Brother Kenneth. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni Brother Kenneth. Lord, adunay kalipay sa kalangitan, bisan pa sa usa ka kalag nga mudawat diha kanimo. Ug Lord, karon nga nigamaog desisyon si Brother Kenneth nga magpabautismo. Salamat kay Lord, kay mo siyang gibag-o, imo siyang gihinluan pinaagi sa Ginoo ni Kristo. Ug karon kini makapamatuod nga siya mahimong imong tinun-an Ginoo. Ug mao
Monchito. Lord, among ginala sa pag-ampo si Brother Monchito. Salamat kay mo na siyang gibago, imo siyang giluwas. Si Kristo na sa iyang kasing-kasing. Karon siya ni mamaong desisyon musunod ang kanimo. Isip imong tinunan. Karon ituman siya sa mando nga magpabautismo. Amo siyang bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise God. Atong gusto na atong pagpapagpawakan sunan. Naman kayo ko ng Biblia, adunay kalipay sa langit sa usa ka kalag mudawat ya kaniya. Okay, si Bimboy Montecalvo. Praise God. Tulo ka buok. Tulo ka buok. Hallelujah. Sa negro ni Brother. Ginoo, salamat kayo sa kinabuhi ni Brother Bimboy. Salamat, Lord. Kaya mo siya ibago ang balang espiritu nga na kaniya, Ginoo. Dili na siya magbalik sa iyang karaan nga kinabuhi. O Lord, sa iyang pagsunod diha kanimo siya makatubo. Siya makatubo, magtubo o mga ila kanimo nga iyang Diyos. Magasunod diha kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord, kay mo siya gihugasan, giluan, pinagi sa dugo ni Kristo. Ug karon ang iya ang pagpabautismo na pamatuod. Kaya siya mosunod diha kanimo ug siya imuhang tinunan. Amo siya gibautismohan karon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Naka na itong atong Ginoong Diyos pagkasama ng sunan. Hallelujah. Amen, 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 amen. Maayo kayo ng atong Ginoong Diyos. Amen. Kung ako partner, mga kaigsuunan, babae sa babae, lalaki sa lalaki, pagpadayon kita sa pag-ampo. Padayon na itong ampo ang Israel, ang Pilipinas. O niya iampo ang panginahanglanon sa imong kaistorya karon. Pumunta na siya sa iyong prayer request. Padayon na itong ampo ang Israel, ang Israel trip karong November. Ikaw mahimo nga makakuyog sa pag-adto sa Israel. Unya ipadayon na itong ampo ang atong nasod, ang paglambo sa atong nasod bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa pagtaas sa presyo. Unya ang taga-Pisig ko mulambo gyud. Panalanginan kamo sa ngalan ni Jesus. Okay? Unya pangutanan ko sa kanin ang imong partner. Sige. Unya itaas ang inyong mga tingog kay ampo. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoong Diyos. Salamat kayo, among amahan. Salamat kayo kining higayon nga kami nagatigom o God. Ikaw ana sa among taliwala, ikaw nagapaminaw sa among mga pag-ampo. Amo kang gisimba, amo kang gidaig, amo kang gihimaya. Walay sama kanimo, Ginoong Diyos. Makagagahom ka sa tanan. Imo lang gislitok ang pulong ug ang tanan na hitabo kayon. Lord, ingon ka pangayo, ang tanang mangayo paghahatagan, ang mangita imong pakit-on, Ginoo, makakita, makakaplag og manuktok og imong abrihan. Aba, we lift up to you Israel. Padayon na mo panalanginan ang nasod sa Israel. Nga ikaw magapanalangin ni ini, Ginoo, ang imong kabubuton mo ay mahitabo sa Israel. Ampo na mo ang ilang kaluwasan, pag-apri sa ilang mga mata ug ilang mga kasing-kasing. Salamat kayo, Lord, nga makita nila sa Jesus nga ilang manluluwas ug sila mo dawat kang Ginoong Jesus nga ilang personal nga manluluwas. Iampo sad namo ang panalangin sa Israel, Ginoo, ang imong gisaan nga mga panalangin sa Israel. Ikaw ang mubuntog sa mga kaaway sa Israel. Ikaw magapanalangin kay Israel. Ikaw magabubugulan sa Israel sa insakto nga panahon. O Lord, ang mga kaumahan sa Israel, kini imong panalanginan. Father, we ask you, Lord, that you bless Israel. Yan po sad namo nga kada usa ka namo, makaadto kami sa maong lugar,
hatagi og higayon ang kada usa. Lord, hatagi og abilidad ang kada usa nga makaadto sa Israel sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat kaayo nga bisan pa sa among pagplano nga moadto sa Israel karong November. Thank you, Lord, sa imong proteksyon sa grupo nga moadto, Ginoo. Salamat, Lord, sa provision. Salamat nga kini makadugang sa ilang pagkahibalo, pagkaila diha kanimo, Ginoong Jesus. Malig-on ang kada usa. Og Lord, padayon namo giampo bisan pang among nasod. Ikaw magapanalangin sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ang mga katalakman, Ginoo nga mahitabo. Lord, salamat nga ikaw maghatag abilidad sa among nasod nga makabangon. Lord, ang mga gibahaan nga mga lugar, Lord, dito sa Mindanao, Abba Father, among gipray, ang mga nawadag mga panimalay, Lord, tabangi sila makatukod pag-usab sa ilang mga kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat kaayo, why imposible diha kanimo, Lord. Gideklara namo ang panalangin sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao, O God. Labi na ang revival, O God, ang pagkapig og mga kalag sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ampo namo ang kaluwasan sa tibok Pilipinas, ang among presidente, ang among vice president ug tanan nga mga senador ug tanan nga mga leaders ug sa departments, O God. We lift them up to you, tanan nga ministro, Lord God. Gamita sila aron mauswag ang among nasod sa ngalan ni Jesus. Tangtangon nimo, Lord, ang corruption sa Pilipinas. O Lord, adunay honesty, O Father God. Lord, sa tanang mga leaders, tanan nga mga government officials, local, Lord, national, ikaw ang magahatag og wisdom kanila unsaon nga ang among nasod mo uswag, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Bisan pa sa pagtaas sa mga presyo sa gasolina, mga pamalaliton, ikaw ang magapanalangin. Labi na ang PC Go families, O Father, ang imong mga katawhan, O God. Lord, sama sa unos sa panahon ni Noah, Ginoo nga ang barko naglutaw-lutaw ra above the floods. I pray ang imong katawhan maglutaw-lutaw, Lord God, ibabaw sa mga panghitabo sa kinabuhi, O God. Bisan pa sa mga pagsulay o unsa pa man sa ngalan ni Jesus. We pray, Father, that you bless your people. I-prosper nimo ang mga katawhan nimo, Ginoo. Labi na katong musunod sa imong pulong, Lord. Ang imong pulong tinuod gayud, ang imong pulong kasaligan, O God. O kami nagapadayon og tuo og salig niya kanimo, Ginoong Diyos. Ikaw magapanalangin ka namo, Lord, ang matag panimalay sa pisiko, imong mga katawhan, God, gamiton minimo sa pagkabig ug mga kalag. Adunay kadasig, Lord, sa ukaw, kainit sa mga kasing-kasing. Diha kanimo, Ginoo, bisan pa sa pagdasig ug mga pagkabig ug mga kalag, O God. Gamiton nimo ang kada usa kanamo, Lord. Mao nga ikaw magapanalangin kanamo, Lord. Salamat kaayo o kami mahimo nga recipients sa wealth of the wicked, O God. O Lord, gamiton ang imong panalapig diha sa paggala o mga kalag diha kanimo, Ginoong Diyos. Salamat kayo, Lord, sa mga disciples nga ma-raise up sa Praise Cathedral. Mga disciple makers, O God, nga ang kada usa magatinguha nga mahimo siyang fisher of men. Musunod diha kang Kristo o si Kristo Jesus ang magagama sa kada usa kanamo nga mahimo kami mga fishers of men. Lord, salamat kaayo ang tanang maluwas imong idugang kanamo, Ginoong Diyos, o kami magapadayon o grow o increase, Lord, spiritually and numerically, O God. Lord, ang imong simbahan magauswag to the north, to the south, to the east, to the west, O God. Magagamit ka sa tagsa-tagsa kanamo, Lord. Ang mga satellite churches sa PCGO, magapuno kini, magaawas o maga-expand, O Father. Ng mga D-groups, Lord, padayon kini nga adunay mga milagrong mahitabo, Lord, as you have promised.
Aba, thank you. Bisan pang amo mga panginahanglanon. Amo kining gidala diha kanimo Ginoong Diyos. Walay imposible kanimo, Lord. Ikaw magatagbaw sa tanan namong mga panginahanglanon. Ikaw ang amon Jehovah Jireh. Ikaw ang amon Jehovah Rapha. Ikaw ang amon Jehovah Shammah. Ikaw, Lord, ang among banner, Ginoo. Kami madaugon diha kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Ginoong Diyos. O among gideklara nga kining mong lugar will always be filled to overflowing, O God. Adunay mga kalag nga madugang sa ngalan ni Jesus. Adunay mga kalag, O God, nga muduol sa atubangan para maluwas, magremisnuso sa ilang mga kasalanan. O adunay mga milagro nga musunod kanamo, Ginoo. Mga signs, mga senyales, mga kahibulungang butang, mga milagrosong butang, Ginoo. Mga butang nga wapa na mo nakitan, wapa na mo nahibalan, kini may tabo sa among taliwala, O God. Tungod kay ikaw ana sa among taliwala, ang balang espiritu ana sa among taliwala, Ginoong Diyos. O ikaw nagapanlihok, nagaligon sa kadausa, O God. Salamat kayo kini among gidala sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. O gantanan mo syagit og Amen. Amen. Okay? Unya ka nang anaa sa likod dapit, kuyura ang imong kauban, ari ta diri sa unahan dapit mga kaigsuonan. Okay? Ato gyud ang himuon nga batasan nga magpauna gyud ta sa presensya sa Ginoo. Amen. Amen. Maayong buntag sa tanan. Amen. Maayong buntag. Maayong buntag. Naka-microphone bas pastor no. Murag dugay-dugay na jud kong nawala, no? Akong paminaw sa kabulan na siguro kapin. Salamat sa Ginoo, no? Our God is faithful. Dagang kayong mga panghitabo sa akong kinabuhi. Among kinabuhi, dagang kayong panghitabo. Una, na-disgrasya ko nga it's a life and death nga pagka-disgrasya yun. Pero salamat sa Ginoo nga wag yun ko'y tatsa. Amen? Amen. Okay? Unya, pagkahuman pag yun, ana, namatay ang ako igsuon. Unya, together with that, ang ako igsuon, ang brother-in-law po nako, ako igsuon na COVID. Na sila sa hospital during that time. But our God is so good. Amen? Okay. Unya, just lately, ang account ni Isha na po na-hack. So daghang mga napangayuan og kwarta actually. Mga kaila ni Isha. Kinsa ninyo nakahatag? Naaba diri? Nga gipangayuan mo sa account ni Isha? Wala. But most mga doktor, nurses, mga nabiktima gid sila. And unya, on top of that, ang amo sang katabang nilayas po. Marabag one calamity kanang one after another. But our God is so good. Amen? Usahay makaingon ka, Lord, nag-tights man mi, nganong mahitabo man ni, nganong mang naay mga ingon ani mga butang. Kinsa ninyo nakapangutana sa inyong kinabuhi ingon ana? Ha? Nga nakagituhuan, mao ni ang pulong sa Ginoo, unya lahi ang hitabo. Salamat sa Ginoo nga bisan pa sa ina nga inana nga sitwasyon, dili na to usbon ang atong teolohiya. Dili na to usbon ang atong gituhuan o gibarugan nga pulong sa Ginoo. Amen. Ang sitwasyon musukwahi, lahi apan ang pulong sa Ginoo maura gihapon. Ang saad sa Ginoo maura gihapon ato kining barugan. Mao na nga nagaingon sa Mateo 7:24-27, busa si bisan kinsa nga nagapaminaw ug nagatuman sa akong mga pagtulunan, sama siya sa taong maalam nga nagpatukod sa iyang balay diha sa pundasyon nga bato. Bisag mo ulan o kusog, og mubaha, og kusog-kusuhon sa kusog nga hangin ng iyang balay. Unsaon ko no iyang balay? Kusog-kusuhon pag yun, no? Nanay ulan, napag yung hangin, o niya gikusog-kusog pag yun ang balay. Ingon diri, dili kini maguba
tungod kay gipatukod kini diha sa malig-on nga pundasyon. So kung ikaw magtuman sa pulong sa Ginoo, maabot gyud ang pagkuso-kuso sa kinabuhi. Pero kung ikaw nagabarog sa lig-on nga pundasyon, imong gibutang ang imong balay nga ang imong kaugalingon diha sa pulong sa Ginoo, bisag unsa pay kuso-kuso mga kaigsuonan, mobarog ra gihapon ka. Amen. Amen. Mesa apan ang tao nga nagapaminaw sa akong mga pagtulunan o wala nagatuman niini, sama siya sa tao nga buang-buang, nga nagpatukod sa iyang balay diha sa balas. Kay sa mo na, bisag unsa pa'y mahitabo, miyan ka, Lord, wa man nini mo gisaad pan ngano maning nahitabo. Okay? Wala gingon, barog yun ta mga kaigsuunan. Amen? Mao na gingon pagtuo. Kung sa imong tuhuan, ang imong mga panghitabo sa kinabuhi o ang pulong sa Ginoo. Tumanon doon ato yung tumanon o atong tuhuan ang pulong sa Ginoong Diyos. Hello? Di, mingan na baka, di na ako mag-tights, Lord. Di na ako mag-tights, tanawa, nahitabo lagi niingon ani. Grabe no? Kung wapag yung ko nag-tights, samot na siguro to namatay na ko. Diretso na kitong patay. Sometimes we go through a situation nga sobra pa si mong, nakaingon dyan ko nun, pagkahuman, Lord, pila ka sakyanan na mo ipaayo, ani. Ang akong sakyanan, ang sakyanan na banggaan, unya na pag-iusang na banggaan, tulog ka sakyanan tanan. Unya pag-assess pag yun sa guba, grabe, medyo, yun nga, grabe. Pagay ko, Lord, sobra kayo ni sa akong kapasidad. Asa ko manguhag kwartaan ni Lord. Unya ang imo pang mga kasturya, mga mangharas ni mo. May nalan si pastora ni atubang sa tanan. Badyo ko ni ato. Wako atubang si pastora ni atubang sa tanan. Pero kung makita ni mo ang pag-istorya ba, ang harassment nga na. Unsan kung ano ikaw magbayad sa monthly amortization. Apil na kami ang magbayad. Nya pila ni kabulan ayuhon. Yung ko, Lord, sobra yun ni kaayo sa among abilidad. Wag yun ko aning abilidad, Lord. Pero, wala man ni-miss ang Ginoo, no? Minong nganong wala na itabo man to, kabaw ang Ginoo. Kay bawo siya even before it happened. O kay bawo sad siya nga mo palusot, mo pagawas ra kanato. Amen? Humanining tanan no. Amo gyalaw ra sad si Ginoo nga pagho di kay human as we are going through. The Lord just allowed us to get out of this place and be in somewhere and just pamalandong sa mga panghitabo. For me, it's a major thing no nga. Oh Lord, grabe ha. Tulo ka sakyanan. Amo nang ipaayo. Amo nang bayaran. Asa ko kwarta ani Lord. Pero Lord, nisalig ko ni mo, nag-tithes me, nag-sow me seeds, nagdeklara mi sa imong pulong, mutuo ra gyapon mi sa imong pulong Ginoo. Mubarog ra gyapon, one day is going to be a testimony. Amen? Usa ka adlaw mo testify, mahimaya ra gyud ang atong Ginoong Dios. Amen? So, ako yung nakita no nga, mura ba gikuso-kuso gyud. Left and right gikuso-kuso ka. Unya tinuod gyud na nga we are going through a battle, and the battle that we are going through is a spiritual battle. Pero naay saad ang Ginoo nga we are more than conquerors. And all these things, yung na ang ending ani, kay ba mo say ending ani, it's going to be good. Romans 8:28, and all these things, we know that it's going to turn out into something good. So something good is going to come out of this. Amen? Mao na di kami ngon, Lord, di na kumutites. Di ka musulti, ana. Di ka, Lord, di na kumubuhat, ani. Kaya nag-tites man tako, nag-sow man tako seed. Now na ako, waka nag-tites, wako nag-tites, samot pa siguro. Hello? Amen? Because even at this time, no, sa atong gibasa sa Mateo, nagsulti dito nga katong tao nga nagatuman sa pulong sa Ginoo.
adunay hangin, adunay unos, gikuso-kuso, apan siya nagbarog gihapon. Amen? So ayaw ko na nga kay nagbarog na ka sa pulong sa Ginoo. Di ka mo agi kuso-kuso. Nagi panahon kuso-kusoon na yun da. And we thank God that ingon ang Biblia, though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Because in the end, adunay lamesa, and it's laden. There's a table laid before me in the presence of my enemies. And the Lord shall anoint me with his oil, and surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Amen. Pakpakan natong atong Ginoong Diyos. Victory is already promised. Good is going to come out. Amen. Okay, the testing will turn into a testimony, and it shall bring glory and honor to our God. Amen. The fact nga nagbarog ko ninyo at tubangan karon buhi pa ko mga kaigsuunan, it's already a big testimony of our good, the faithfulness of our God. Amen. Ang sakyanan mailisan na. Mailisan ako sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Our God is good. Continue to be faithful in bringing the tithes and sowing your seeds. Ayaw gyud mo pakabaya. Ayaw og don't be negligent. Mao na atong insurance. Yes, sometimes we fail to be insured in the earth. I'm not saying dili wisdom kung magpa-insurance ka sa kalibutan. There is wisdom in that. However, even in that failure, nga di ka ma-insured sa kalibutan, ang imong insurance na sa Ginoo. Amen? So we are assured. So don't give up on your faith. Padayon ta diha sa Ginoo. Our God is a good God. We have victory in our Lord Jesus Christ. And all the faithful tithers say, Amen. Manindog tang tanan. Manindog ta, kuhaan ninyo ikapulo sa Ginoo inyong mga halad. Padayon kita og faithful diha sa Ginoo because He's been faithful to us. He's been good to us. And let's pray. You bring it in faith and bring it in honor to the Lord. Abba, God, ikaw ang tagiyas sa tanan. Ikaw ang tagiyas sa among kinabuhi. Ikaw, Lord, ang nakaibaw sa ending, bisan pa sa sinugdanan. Kaya bawo na ka sa katapusan, Ginoo. Lord, we are here to honor you with our wealth. Ang imong ikapulo ug among mga halad, among gidala nga adunay pagtuo sa imong pulong, O Dios. Sama kami sa mga balay, sa balay nga gibutang sa bato. Dili kami matayog sa mga unos sa kinabuhi. Kami magapadayon, Lord. Og ang imong saad, abri nga kalangitan, magabukbuk ka nga sobra-sobra pa. Ikaw mag-rebuke sa devourer sa among kinabuhi, Ginoo. Ikaw magabadlong niining kawatan. Salamat kayo, Lord, nga sa among pagduol. Salamat nga ang imong pulong tinuod gayod ug amo kanang tuhuan. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus ug tanan mo ingon og Amen. Come in front, bring the tithes and sow your seeds to the Lord. Good morning, PC Go. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless.
Inay mong tapad, musta na ka? Timing. Salamat sa Diyos. Maayong Ginoo, wa siya'y paglubad sa iyong mga panaad, bisad ang panahon, nag-usab-usab. Usahay uwan, usahay init, usahay wakakibaw kung uwan ug init. Kaya imong gibati, tugnaw. Pero ang Ginoo, way paglubad sa iyong mga saad. Amen? Inay mong tapad, balik, gipanalanginan ka, ug tagbawon ka sa Dios. Amen, amen. Atong pakpakan ng Ginoo, maayo kaya atong Ginoong Dios. Kita sa inyo, karon lang nakatambong sa Praise Cathedral Global Outreach. Mao ni ang imong unang pagtambong karong panahuna o adlawa o sa sukad-sukad. Tasa kung kamo tigsoon, we would like to acknowledge you. Among atong pakpakan ng Ginoo, praise God. Palihog, tindog, igsoon. Palihog, paduol mo diri atong ampuan, manindog kang tanan, ato silang ampuan sa ilang pagtambong, nga panalanginan sila sa Ginoo kada Domingo, ato naning buhaton, atong ideklara ang panalangin nga na sa mga bagong kaigsuonan. Palihog, kuyugi, Sister Rose Ann, palihog, unya, kuyugan sa Sister Binky, palihog, palihog sa pagampo, o palihog team, ato ning himuong Family Matters. Atong ituyad ang atong kamot. Amahan namong langit nun, nagpadsalig, nagpadayon ang among pagtuo, na nagkahigwaos sa imong kamaayo kanamo. Panalangini ang among mga igsuon karon nga ania. Dili ni ang una ang awahi apan ang una sa daghang mga panghitabo sa kaayo sa Dios nga ilang madawat matagamtaman kay ikaw ang buhi nga Ginoo nga among gialagaran. Panalangini Ginoo ang among mga igsuon karon lamang nakatambong, tagbawa, tagbua, hatagi silang kalinaw ug maalamong kalulot gikan sa balang espiritu, sugod rung adlaw kayang imong presensya magadagayday dinha sa ilang kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, amen. Atong pakpakan ng Ginoo, makabalik na mo sa paglingkod igsoon. Welcome kayo mo. Kung naamoy mga prayer requests, iduo lang, isulti, kung kisay nag-imbitar, ipaduol ka na mo o ato ka nang iduol sa Diyos sa atong mga pag-ampo. O ato pong i-welcome ang magtiayon na kasal sa Canada pero karon lamang nako nakita menu na gyud ay. Palihog tindog, brother, nalimot na po ko. Ian og si Tonet. Apelido ani, bag-o naman eh. Tim. Palihog tindog so that everyone would acknowledge and see you. They got married in Canada, unya karon na murag giplano na nila ang kaminyoon mahitabo po diri sa Pilipinas. Sa ngalan ni Jesus, bisan sa damgo ato ng sugdan. Amen. Makalingkod, God bless you. Thank you for coming again. Makamingaw no ang atong kaigsuonan, mawala pagbalik lahi nagapelido. Praise God, pero answered prayer in taon na nga ang mga anak sa Dios gipanalanginan og naapoy pagmahal sa Ginoo. Atong ablihan igsuon ang atong mga Biblias ngadto sa Panultihon 19:2. Panultihon 19:2. Samtang nagbakasyon kami magtiayon, nagsigi kog ampo kay sa among naadtuan dapit. Grabe po ang ilang mga reklamo sa pagsaka sa presyo, sa sa ilang gitawag nga taxes nga ilang gipangbayran og kaguliyang mga rally nga ilang giatubang. Nangatumi sa laing nasod ug nakita namo dili lang gyud ay sa Pilipinas na atay mga suliran, tibuok kalibutan ang nagbaton aning gitawag nato nga resulta sa gira dinha sa Ukraine. Wala naman kayong epekto ngadto sa gitawag natong pandemya. It's really now more about Ukraine and Russia tungod kay ilang na apektuhan ang pag-agi sa gasolina, sa enerhiya, sa gas, ug unsa pang mga butang nga nakaapekto sa pagsaka. Saka ang demand, ug tungod ni ana kay ninihit ang supply sa ekonomiya pa dinha musaka tanan ng presyo. Ang tawag sa ato ni ana inflation. But pasabot, ang inflation, makabasa mo ana sa newspaper o sa atong balita,
Moingon gali sila naata sa 6 to 7% inflation rate sa atong nasod. But pasabot ni saka or ni kunhod ang abilidad sa atong kwarta og 6 to 7%. Sa nasod nga among naadtuan, 17% ang ilang pag-agi sa inflation. That's a very, very big challenge for them. 17%. Sa ato, 6 to 7%. Pero ang atong inflation, sugod-sugod pa man ing-ani na magid ni. Murabag sa ato, anad-anad na tagamay. Dili na ta makuratan. Pero sa mga nasod nga mura bitawg, first time nga mubati sila kalisod, murag di mag-abot, murag ing-ana, kuan kay sila kanang nag-overthink usay ilang pagabuhaton. Nakaingon na lang pugos Ginoo, salamat to kay Pilipino bisag atong ino nagsigig saka ang presyo, ang ngisi sa baba, wa gyud wa. Naay magpa-picture, moing ana lang gihapon ug moing nana moing ana. I mean, wala gyud tay issue pag abot sa pagbati. Tinuod na atay gitawag nga pagkabalaka, na atay mga reklamo, pero sa pinakakasing-kasing sa mga Pilipino, lahi ra gyud ta kumpara sa laing mga nasod. Ug usa na sa dako nga pasalamat sa Ginoo kay makangisi man lang gihapon ta. Ingon galing sila, bisan saging basta labing. Wa na'y tao. Di na gyud mo ganahag saging. Ayaw po taon. Oy, lami ba yan saging sa nga pirito? Amen? Panultihon, 19:2. Sa akong sigig pamalandong, nitungag yung kulot, unsaon man namo pag-atubang ang inflation rate nga nagsigig saka, pero ang among gobyerno dili pud kapasikat ug uminto tungod pud sa daghang mga rason nga mga gikabalak-an pud sa nasod, tungod kay kung mupasaka sila, mo reklamo pud ang mga atong gitawag nga employer or mga tigpatigayon, unsaon pud nila pagsugakod. So daghan silang balance nga pagabuhaton. So ang pangutana, Lord, kung ikaw ang among pangutanon, unsa may angay namong pagabuhaton? Sumunay atong tubagon karong adlaw, atong paningkamutan sumala sa pulong sa Dios, unsaon nato kini pag-atubang. Ingna imong tapad, sugod rong adlaw, wa nay kabalaka. Amen. Salamat sa Dios, maayo kayo ang Ginoo. 19:2 sa panultihon, nagaingon ng Biblia, dili maayo nga ang kadasig dili ubanan og kahibalo. Ang pagdali-dali, magdala kanimo sa kasamok. Akong basahon usab, dili maayo ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo. Sa in English, ingon dinhi, desire without knowledge is not good. Desire without knowledge is not what? Dili maayo nga naa kay tinguha pero dili nimo ubanan og kahibalo. A lot of people wanted to be better. Gusto ko musaka ako sweldo, daga kun sapi, mo ni mo na, pero walay paningkamot unsaon nga makabot ang gitinguha sa sakto nga paagi nga dili lang kasa apan malahutayon hangtod sa kahangturan. Ug mao kana ang usa sa hagit sa ato. Tinuuray bagyud ta nga naningkamot makasabot sa pulong sa Dios aron atong maatubang bisan unsa pa nga mga hagit nga giatubang o gipaatubang sa yawa o gamiton sa Ginoo para pata makapalig-on sa atong pagtuo. Ingon sa Hebreo 10:23, dili ni nato kalimtan igsuon, ako ni siging ibutang sa atong gitawag nga Facebook, no, from time to time mo komentaryo ko kani gyud ang akong bersikulong siging isulti. Ingon diri sa Hebreos 2:23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Kay iyang tumanon ang unsa? He who promised is faithful. Timan igid na. Hebreo 10:23. Ang saad sa Dios iyang tumanon. Dili siya sama sa tao nga mamakak o ang tao nga mag-usab-usab. Ang Ginoo matinud-anon sa iyang pong. Sa niaging duha ka semana, mahagit gyud kaayo. Not the panahon nga
amo yung giunaw sa pagabuhaton, dagko kayo may hagit. Pero mas dako ang Ginoo nga wa na shock sa mga panghitabo. Usay atong no, Lord, usaon man ni nako marabag ang Ginoo, walay kalibutan sa nahitabo sa imong kinabuhi. Kasabot, kahibalo, usapan na mahitabo kay bawo ng Ginoo. Ang iyang gilantaw giunsa nato paghunahuna ang mga panghitabo ug unsaon nato kini pagtubag. So, ingon balik sa Panultihon 19:2, dili maayo ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo. Anything that you wanted to experience, anything you wanted to happen, has to be matched with the knowledge of the Word. Has to be matched with the knowledge of what you needed to know. Without the knowledge that has been exemplified in the Scripture, kinahanglanon gyud na nato sabton. Kung walay kahibalo bisan unsang tinguha, dili gyud na mahimong malahutayon. Hosea 4:6, Oseas 4:6, malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha o kay gisalikway man ninyo ako. Isalikway ko usab kamo ingon nga akong mga alagad o kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Sa in English, ingon dito, my people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my people or as my priest. Ang pulong sa Dios igsuon, matinud-anon, timan-ig yun na. Ang imong panghitabo, mas dako pa sa imong nasabtan, ang pulong sa Ginoo naglantaw sa imong nakitang dako, pirtir na ng gamaya. Pero sabton na nimo gikan sa pulong sa Ginoo, dili nimo sabton sa imong kaugalingong pagbati lang. Kay ngano? Yawanon ang pagbati. Ingon pa sa Jeremiah 17:9, the most deceitful thing above all else is the human heart. So dili gyud ta palinlang sa mga pagbati. Kay dili man kana ang basihan sa pagkamatinud anon sa pulong sa Ginoo. Og tanan nga nagatubang og mga higante nga mapatay lang sa bato ni David, mosulti og Amen. So unsaon nato di ay pastor pag-atubang? So atong sugdan, una, mubalik ta sa atong tumong. Mubalik ta sa unsa igsuon? We have to go back to our purpose. Taas kog panahon na gunahuna, di ko mutingog, magkuyog mi ni pastora, nagsigir kog pamalandong. Na ako'y mga bersikulo nga akong gilantaw, magunahuna. And God just brought me some thoughts about why things are happening. Ay ang kalami tungod kay pulong manis Ginoo, puno gayud siya og atong matawag nga mga pagpakabana sa Dios aron ta makahibalo ug malig-on ang atong pagtuo sa Ginoo. Kanang trip na mo sa Israel karong November, dugen mo na to, gidasigin mo nagtuo ta nga tanan unta sa PCGO makaabot og Israel aron inyong makita ang pulong sa Dios nga nahitabo gyud na ngadto sa dapit kung ansa si Jesus naglakaw na tao, na banaw, ikatulo ka adlaw gikan siyang kamatayon. Wa jud ko nabalaka kay ngano na isaad ang gihatag sa Ginoo nako nga dili niya pakyason nga among gisabot duha. Og bisad pa na ay wa ni dayon, bisad pa ingon nga kay nakalock up naman ang pipila ka tawo sa among sabot sa ahente, sa agency. Salig gyud ko sa Ginoo, pero syempre naningkamot po kasi mong side nga dili gyud na siya mausab, nga matagbo gyud. Pero ang kabalaka sa ako na amay Ginoo. And I was really challenged. Kay makalit na lang, muwan ang 8, muatras ang 7. And then the Lord will just piece by piece put it all together. And the Lord has been faithful. Matinud-anon gayud ang Ginoo igsoon. And everyone said? Now, nganong importante nga atong sabton sa ang tumong sa Ginoo para nato? Atong balikan. Kay kung magkalibog-libog magud ang atong unahuna, libog na kay ta. So atong balikan, asa magyud ta mosugod kung dako ka gilantaw,
dako ka giatubang, unsa na imong gitan-aw, unsa may planos Ginoo, nganong naa man na siya. Ingon sa Genesis chapter 2 verse 9, Genesis 2:9, gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy, nga maanindot og mamungag mga bunga, nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi, ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagmugna sa Ginoo sa Garden of Eden, naa siya'y hardin nga gibuhat, gibutangan niya punuan. Ang punuan sa taliwala ginadili sa Dios nga pagkakanon, kay mo na ang punuan sa pagkahibalo, sa dautan ug sa maayo. Kung imong sabton, mapokus ta usahay nga sa tumong sa pagbuhat sa hardin, na atong malimtan nga daghan pang mga punuan ang gimugna sa Ginoo sa hardin, nga gihatag sa Dios alang kang Eva og ni Adan. Ug tanang mga punuan, mga makaon o sa diha, gihatag sa Dios panalangin kanila. Timan usa na tao ang tao sa kalibutan, di ba? Mugsamkon man na sa ginikanan pila ka bulan. Siyam, usa gihatag sa Ginoo ang tao ebag Adan, gimugna usa sa Ginoo, gitapos usa sa Dios ang tanang gikinahanglan sa tao. Sama pud sa bata, usa mo gawas ang bata sa iyang mama, ang Ginoo naghatag og siyam kabulan nga pagpangandam sa inahan ug sa amahan. So dili ta ingon nga makalitan kung naay ing-ani naay ing-ana, kay naagyoy pagpangandam nga gibuhat ang Ginoo sama sa pagbutang sa Dios kang Eva at Adan ngadto sa hardin. Giprovidean sila sa tanan nilang panginahanglanong pagkaon o unsa pa man nga kasilungan kung init o masilungan kung tagtugnaw. Wala gyud sila pasagdi sa Ginoong Dios. So atong tanawon nga naatay makita diri nga sabtununon aron dili magpabilin ang kabalaka. Ang tumong sa Ginoo, ang pangutana mauni, unsa may tumong sa Dios diha kanimo? Why has God created you? Nganong gimugna man ka sa Dios? Kay sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, ang tanang mga punuan na ay rason, na ay tumong. Nganong gibutang ang punuan sa taliwala atong dapita og naa si Eva at Adan, na ay rason. Ug mao toy nitagbo sa panginahanglanon sa tao ang gimugna sa Dios nga mga butang. Ug atong makita nga ang Ginoo nagmatinud-anon sa pagtagbo aning mga butanga. No usa may labot na nas inflation, Pastor Noel, ayaw kabalaka mo abuta ana. Pero hunaw usa, wala siya'y gihimong tao nga nahimong tao nga walay rason, naa kay tumong. Nganong naay punuan sa hardin? Kay giplanos Ginoo nga ang hardin og mga punuan gimugna muhatag og makaon, muhatag og shade, muhatag og suporta kang Eva og ni Adan. Ang purpose sa mga punuan, ang purpose sa environment nga gipuy-an ni Eva at Adan is to support the existence of Adam and Eve, aron mabuhi si Eva ug si Adan. Nganong naay binhi aron mahimo siyang punuan. Nganong naay punuan para makahatag og shade, pero dili ginay tumong, kay ang punuan maoy muhatag og bunga. Naghatag ba ang Ginoo kang Eva at Adan og lamisa og siya? Wala siya naghatag og lamisa, siya o balay. Asa niya gihatag ang lamisa, balay ug mga kakahuyan? Tuas punuan, gitago niya dito. Pero ang tao nga giprovidean sa Ginoo, maoy mo huna-huna unsaon niya pagkuha sa lamisa, sa siya, sa katre o sa pahimuon niyang gamit nga himuon niyang balay. So nagbutang ang Ginoo og punuan, dili lang para na ay punuan, naagi siya purpose, pero gimugna ning tanan para sa tao nga mabuhi ug muhatag og suporta sa panginahanglanon sa usa ka tao. So mga tuta, unsa may tumong sa Ginoo nimo?
Kay ang tumong sa Dios sa imong kinabuhi igsoon, maoy rason nganong ang imong giatubang, maoy imong giatubang. And there are times because we have not discovered, we have not uncovered the purpose of our lives, we're missing from God. We are not able to accept, receive, dili nato masabtan. Nganong dili mag-abot ang mga tumoy-tumoy tungod kay wa nato nahibalan ang tumong nato sa pagmugna sa Dios sa atong kinabuhi. Uban moingon nga, Pastor, ambot dili magyud siguro ko successful nga pagkatao. But pasabot daghan ko kayong kapakyasan, murag mao na lang yung kukutob. Kung muhis ko tag success igsuon no, kay inflation has got to do with your ability to buy. Kung muhis ko ta og success or kadaugan or pagka malahutayon or pagka mabulahan. Kung magisgutan ni ana igsuon, ang angay siguro natong sabton, ikumpara ba nimo ang imong kaugalingon sa laing tao para imong matawag ang imong kaugalingon nga successful ka. Kay dili man gyud ka na ang definition sa success. Ang success sama sa isda. Sa pagmugna sa Ginoo sa isda, unsa may trabaho sa isda kung mahimo siyang isda? Duwag basket? Maglangoy-langoy. Ang isda, kung mahimo na siyang itlog o nahimo na siyang isda, ang success nga imong matawag nga maayo ning isda kung mutubo og naglangoy-langoy. Kay ang isda gimugna para mulangoy. Ang kuyaw, ang isda gimugna para mulupad. In other words, they're not in their own territory. Wala siya sa dapit kung asa man siya angayan. Ang langgam, giun sa man pagdisenyo sa Ginoo ang langgam, mudive ilawom sa dagat? Di. Maglupad-lupad na siya. Matawag nimong successful ang langgam kung nagsigi siyang lupad-lupad. Pag dili nagaling na siya kalupad, naa na siya problema. That is when failure is going to be considered. So when you talk about the purpose of your life, nganong wa ka sa tumong sa dapit nga angay nimo kang tua, tungod siguro kay wa ka kahibalo unsa man gyud tumong nganong gihatagan ka gasa, abilidad o panghuna-huna nga naa nimo nga pinasahi ikumpara sa laing tao. Kay tanang tao gihatagan sa Ginoo og gasa, way taong wa naatatanan ana kay maunay puhunan nga gihatag sa Dios aron tatanan mabuhi og mapanalanginan. Ang gasa usa sa mga timailhan nga naay plano og destinasyon ang Dios sa imong kinabuhi. Nga bisan unsa pang imong pag-agian naay plano ang Ginoo nga tin-aw pa sa adlaw nga muigo nga na sa dagat. It will be better probably when it comes to the clarity of the purpose of what God has intended for you to have. So mubalik ka unsa may tumong sa Ginoo para nimo. Kay kung imong una-unaon di ko successful kay mas dagan man siya kwarta. Ako pastor 62 years old na ko, gamay ra gyud kog income. Ang uban gali 30 years old na nag-retire na. Nga naman, kaya dagan na siyang sapi, di na siya kinanglang mo trabaho, retire na siya at 30. Ako sa 60, oh, Diyos ko, Lord, asa naman ko, pupri ko nga sa 60 anyos. Asa man nimo gibase ang imong pangunahuna? Sa gidaghanon sa kwarta nila o sa gigamayon sa imong kwarta? Mao ba na ang basihan sa imong gitawag nga abilidad para ka makaatubang og gigante? Dili. Ang tumong sa Dios ang basihan igsuon. Kay kung imong gamiton ang comparison, kung pila imong nadawat, or pila iyang naa o gwa nimo, naa magi mas daghang bugo pa nimo. Amen. Makakumpara gyud ka sa bana. Wala na. Wala na. Pero mao ba na saktong basihan nga maayo kang tao? Nga naa ka sa gitawag natong success level. Dili. Mubalik gyud ta kay daghang tao, daghang kwarta, pero way kalipay og kalinaw. Napoy daghang tao, way sapi, pero grabe ang ngisi sa baba, murag way kalibutan nga nagdalag problema nila. Kay naa mo gid mo balik sa tumong sa imong kasing-kasing.
ug kung atong masabtan ng tumunga maunay si Yahweh nga mag-abli sa dakong pultahan nga naghuwat nga imong pagasudlan. Ang pagsabot nimo sa tinguha sa Dios nga na sa imong kinabuhi. Kay kung wa gyud ka nilakang sa pagtuo igsuon, sa gihatag, gibutyag sa Ginoo alang kanimo, kay naguna ang kahadlok, naguna ang daghang rason. Bisan asa gyud ka mabot nga di gyud ka kaabot sa angay nimong abtan. Kay ngano wa ka kaila, wa ka kasabot, wa ka nakasinati sa tumong sa Dios alang sa imong kinabuhi. So ang pangutana, gibase ba nimo ang success tungod kay mas daghang kang kwarta siya wa o siya mas daghan ikaw wa? O imong ibase sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi? Kay ang success igsuon wala man na sa pagkumpara. Kay kung comparison ng issue dili na purpose. Competition na lahi na nga level, lahi na nga istorya. Kung atong pag-isgusan ang pag-abot nimo sa abilidad nga magmalambuon, malahutayon, malipayon, malinawon ka, tungod kay naa ka sa taliwala sa kabubuton sa Ginoo. Ina imong tapad, naa baka sa kabubuton sa Dios karong taknaa? Kung tan-aw nimo wala pa, ayaw lang tubag, kay basig magsinumbagay mo pagpauli. So God has given you purpose. Gihatagan ka sa Dios og tahas. Naa kay tahas og kanang tahas nimo gihatagan kaniya og gamit or purpose or tools ug mauna ang imong abilidad para nimo tagbuon ang tumong sa Ginoo. Sama sa langgam nga makalupad, ang isda nga makalangoy, ang tao gihatagan pud sa Dios ug iyang tahas nga pagabuhaton. So ang atong success or kadaugan igsuon naa gyud sa pagtuklas, pagkahibalo, pagdiskubre unsa bagyud ang tumong sa Dios alang kanimo. Ako ganahan man kong magdoktor. Nakasuway na kong mangundoktor. Nakasuway na kong pamaligya sa bisan unsa. Pero naagyo'y tumong ang Ginoo alang kanako. Nag-meet me sa akong mga classmate sa 1977, class 1977. Paano ko kailan nila, kay mga tiguang naman sila now. Marabag sila lang. Sa akong paranaw, naniguang sila mo kita sa akong naong. Nya, ako gingi ko ang kahigayunan nga maka-share ko sa pulong sa Dios. Paghuman ingon tong usa. Hindi ko maunawaan bakit ka naging pastor, sira ulo mo nung araw. Ko nga, tanong ko rin yan eh. Pero alam mo, iba ang nagagawa ni Lord. Kung makaibaw ka sa tumong sa Dios sa imong kinabuhi, mausab gyud ka. Pero kung wa ka nakasinati sa gugma, sa planos Ginoo sa imong kinabuhi, hangtod karon bati gyapon kag batasan. Kay tan-aw nimo mas maayo man ka kaysa Ginoo, di nakamamati sa pulong sa Dios kay naa kay kaugalingon nimong plano. Mo na ang kalinaw, kalipay, ang gitawag natong pagka madaugon murag dili sa tanang dapit sa imong kinabuhi. So kinahanglanon gyud natong sabton unsa magyud ang imong tumong sa pagmugna sa Ginoo nimo. Kay ingon no sa Biblia sa Exodus 31, 2-3, 31, 2 ngadto sa 3, gipili ko sa Bezalel ang anak ni Uri, ang anak ni Hur sa banay ni Huda. Gipuno ko siya sa akong gahom ug gihatag og kaalam ug hiyas. Sa pagmuhat og bisan unsa, siya maoy maghimo sa mga maanindot nga dibuho ginamit ang bulawan, plata ug bronse. So gipili sa Ginoo si Bezalel, gihatagan siya pinasahi nga abilidad. Kay naay tumong ang Dios kaniya. So ang iyang abilidad dili lang para ingon maayo siyang tao. Gihatagan siyang abilidad aron mabuhat niya ang planos Ginoo sa templo. Atong makita sa Daniel 1:17, Daniel 1:17.
1:17 ingon diri, kining upat ka batan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo ug kaalam sa pagsabot sa mga basahon, ug si Daniel gihatagan niya hiyas sa paghubad sa mga tanang sa mga panan-awon ug mga damgo. So katong upat ka mga batan-on nga gipili para himuon silang mga leader sa taliabot nga panahon, gihatagan yun silang tahas sa Ginoo para sa nasod sa Israel ug giandam ang kalibutan sa taliabot nga mga panghitabo, hilabihan si Daniel. So atong makita si Bezalel gihatagag hiyas tungod sa planos Ginoo, gihatagan si Daniel tungod sa planos Ginoo. Ikaw, imo na bang nadiskubre? Kay kung wa pa usana sa imong angay iduol sa Dios sa pagampo, Lord, gusto kong mahibalo unsa bagyod ang imong gustong ipabuhat kanako, aron nako mabuhat ang akong angay nga humanon ning kalibutana. Kay di man ka natao para mamatay. Wa man ka natao para magminyo lang. Natao ka, nagminyo, nitubo, nagkapamilya para sa tumong sa Ginoo. Nganong yatagan ka niyag patigayon? Nganong yatagan niyag trabaho para ba naingon mabuhi ka? Dili, naay tumong ang Ginoo. Ang pangutana, nahibaw bang ka niini? Kay kung wa, lisod ang kinabuhi kung layo ka sa Dios. So saan nato pagkatubang sa kaning gitawag nga inflation o pagtaka sa mga presyo? Mubalik ta sa atong tumong kay naa diha ang Yahweh kung unsaon sa Dios pagbali sa imong kahimtang ug magamit ka sa paagi nga pinasahi ug mahimo kang mas labaw pa sa panghitabo sa imong kinabuhi. Now, ang ubang tao karong panahon sa gitawag natong inflation, depression or pagsakas mga palaliton nga ang ilang sweldo wa ni sakap. Ang atong gustong mahitabo, magpadato nako para dili nako mapobre. Maningkamot ko para ang salapi maana kanako. May manantingwa, dili man na dautan kay para man na simong kaayuhan. Pero kung wa ka kasabot, nganong ang tao makakaplag og ing-aning mga panalapian, ing-aning mga salig ihatag sa Dios kaniya, tungod man gyud na sa plano sa Ginoo gihapon. Kitahay no? Di ba? Naimnom mo atong kung naakay panginahanglanon o sa may pangayoon ni Mos Ginoo, especially kung mga palaliton o sa pangayoon sa Ginoo. Uyab? Nga naay kwarta? Wa na itaw. Tanang wa diri sultig amen. Usa ka choir. So kung kinahanglanon kag panalapian, mangayo kag sapi sa Ginoo. Nya ingana lang ba na basta muhagbong ang Ginoo og panalapian sa langit, sensiyo piso-piso, maigo ka, patay ka. Ngano mamatay man ka? Nakasuway kag maigog bato gikan sa 25 floor. Ang gravitational force will be so much. Dili na nimo makaya. Subot pa subot igsuon, naay advice ang Bible. Ecclesiastes 7:12. Ecclesiastes 7:12. Og makahatag kini kanimog dakong kasiguruhan sama ikahatag sa salapi. Ang kaalam maglikay kanimo sa kadaot, mao kini ang nakaayo sa kahibalo. Sa in English ingon diri, wisdom is a shelter as money is a shelter, but the advantage of knowledge is this: wisdom preserves those who have it. Subot pa sabot kung atong pangutanon ang unsaon pagatubang sa inflation, una atong gisgutan mobalik ta sa atong tumong. Ikaduha, atong sabton nga dili ta mangitag kwarta. Dili nato pangitaon ang bahandi o panalapian kay ngano? Ingon ang Mateo 6:33. Unsa sayod sulti dito? Unaho nato ang Ginoo o ang iyang katarong o kamatuoran ug ang tanan natong gikinahanglan idugang na lamang niya. Di ta angay mabalaka sama sa mga langgam nga nabuhi, naglupad-lupad, way kabalaka. Kaya nakakita na mo langgam nga depressed. Sa man taon mo, oy?
Nakita mo langgam o agila nga depressed kaayo. Gibutang iyang pako sa iyang ulo. Kung ganang magtanaw ninyo, depressed ko. Ang kalami sa iro, nung anong ganaha ko giro, why moods ang iro? Imong patiran unya, pagbalik mo, okay, problema ang naganahan ko giro, kay makausap og environment. Muhabwag yapon nimo bisag patiran nimo ganina. Pagbalik, pero tao, so ipatid. Balintong yung ka pagbalik. Now, the important thing about this subject is that kung imong pangitao ng sapi, di nimo makita. Di ba, insulti sa Biblia, naayupat ka butang, adili matagbaw. Ang lubnganan, ang kayo, ang dagat, ug unsa pa. Di na ako isulti, ang ikaw pat ikaw. No, upat ang butang ingon sa Bible, sa Proverbs, nga dili matagbaw. Sama na ni ana ang pagpasabot sa Biblia nga ang tao lisod tagbawon. Ug mauna nga angay natong sabton ang atong tumong ug nganong dili ta mangita og panalapian o bahandi kay ngano kung unahon nimong Ginoo kaning mga butanga musunod. But pasor kung maborn nagi ko karon automatic madato ko, excuse me. Dugay na kang nataw karong kakalit mo hunahuna sa na magic. Kano magic sa gugma na. Pero after 3 days, mubalik as tinuod. Subot pasabot igsuon, ang planos Ginoo sabton gyud nato para ta ka makalakang makasulod sa dako nga pultahan sa panalangin nga giandam sa Ginoo. Now, kay numdum mo ni Solomon, katubitong tagalahog. Bible, Lixon, Bible. Ang butoy asa man mo, mura mong namakasyog duha ka semana. Si Solomon igsoon, giduulan siya sa Dios kay hari naman siya. Nangayo pa siya sa Ginoo, Lord, ngay kog sapi, hari na baya ko, dako na kog sweldo, Lord, ha? Paghatag sa Ginoo niya katungod o katungdanan nga may mong hari, unsa may gipangayo ni Solomon sa Ginoo? Kaalam og kahibalo pagduma sa iyang gingharian nga gitugyan sa Dios. Naa ka giatubang dako kag suliran dad-o ng daghang kanasuran. Mangayo ba kag sapi o kadaugan sa gira? Di ang pangayo ni Solomon kaalam. Mabasa na nato sa ikaduhang kronika 1:11-12. 2 Chronicles 1:12, 11-12. Mitubag ang Dios kang Solomon, husto ang imong gipili, wala ka nangayo kabtangan o bahandi o kabantog o kamatayon sa imong mga kaaway o taas nga kinabuhi alang sa imong kaugalingon. Nangayo ka hinuon o kaalang o kahibalo aron makamando ka sa akong katawan nga paharion ko kanimo. Ihatag ko kanimo ang kaalam o kahibalo dugang paniini. Hatagan ko ikaw og dugang pang kabtangan, bahandi og kabantog labaw sa nabatunan ni bisan kinsa nga hari kaniadto usa umaabot. Sayop di ay kung mangayo ta sa Dios og sapi, ang angay gyud natong pangayaon sa Ginoo kaalam og kahibalo. Aron ang sapi mosunod, aron ang kadaugan mosunod, aron ang pagkabantog mosunod, aron ang imong tingwa mosunod, aron ang gusto sa Dios mahitabo. Igsuon sabta pag-ayo, sabta lang yun. Usahay di nato masabtan nganong ingani, nganong ingana tungod kay wa nimo na sinatian ang tumong nga giplano sa Ginoo kanato. So mangayo tag unsa sa Ginoo igsuon? Kaalam og kahibalo, pastor, gamay ra kay among income, mahal ang palaliton. So unsay imong pangayoon? Kwarta di kaalam. Lord, unsaon man ninamo, unsa may imong gusto nga angay namong buhaton. Dili kaalam unsaon manikas, dili kaalam aron mamintaha, dili kaalam aron mubuhat og dautan. Kaalam aron mahimaya ang Ginoo sa imong ug atong kinabuhi. Kabalo mo igsuon kada adlaw nagsigig tingog ang Ginoo kanimo. Kada adlaw. Pero di lang nato mabantayan. Ingon sa Salmo 19:1-2. Psalms 19:1-2. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang buhat.
ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sunod nga adlaw ug matag gabii nagpadayag og kahibalo. Hingpit ang balaod sa Ginoo ug naghatag kinig bag-ong kusog. Kasaligan ang mga sugo niya ug naghatag og kaalam sa mga kulang niini. Kada adlaw igsuon ingon ng Bible, no? Ingon diri ug matag gabii nagpadayag og kahibalo, hingpit sa ang balaod sa Dios na naghatag kini og bag-ong kusog. So there's always God speaking. Kung siya tanaw ka sa langit, God can talk. Tanaw ka sa kawanangan, God can talk. Tanaw ka sa mga panghitabo, God can talk. He can always talk to you and give you knowledge and wisdom. Pero sa manggod no, kung angay kang makakaton, di ka makakaton, kay wa ka nagunahuna og pagkakaton. And that's why God is always screaming at us, telling us, son, daughter of mine, this is what you needed to do. But what we ended up, we are confused with asking for money instead of asking for knowledge and wisdom. So asa magita mo sugod? Balik kita sa tumong ang plano sa Ginoo. Asa man na magsugod? Ingon sa Proverbs 1 verse 7, Proverbs 1 verse 7, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang unsa kuno igsuon ang sinugdanan sa kaalam? Ang kahadlok sa Ginoo o pagtahod diha sa Dios. Panultihon 9 Gs, Proverbs 9 verse 10. Ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam, ug ang pagbaton og kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton og maayong panabot. Sumusugod gyud ta igsuon sa imong pagkaila sa Ginoo. Usahay no ibutang lang nato ang Ginoo of last resort. Kung wa na ko'y kadaganan, wa na ko'y kadangpan, dagan ko sa Ginoo. Manang wa tay agi. Kay usa ka ning atos Ginoo na bunog na ka. Kulatado na ka, usa na lang kaugat ang nabilin. Usap pa ka nagunaw na, ay Lord, wa naman gyud ay kayo mabuhat, base naa pa ka. Usa, it's too late because you've done what should have not been done and it's too late for you to overcome it. Usahay na ay grasya o kaluoy ang Dios. Do you know mercy? One day magtunta ni anano ka ng kaluoy sa Ginoo. Mercy is God giving you what you do not deserve. Ihatag sa Dios ang dili nimo angay nga unta madawat tungod kay dautan tang pagkatao. Pero sa grasya ug sa kaluoy sa Dios hatagan ta niya og panabot nga kaluoy gid niya ang naghari alang kanato. So when you talk to God about what is going on in your life, it's good that we understand where we fit and where we sit. Magsugod gyud ta balik sa atong relasyon sa Dios igsuon. Ingon sa Mateo 13:11. Mateo 13:11. Ingon ang Biblia, si Jesus mitubag ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Gipadayag na kaninyo apan wala gipadayag kanila. Ang sikreto mga pagpadayag sa Ginoo gihatag ngadto sa simbahan, sa Kristohanon. Wala gipadayag ngadto sa dili magtotoo. Mo nang gidasig nato ang tanan nato diri unta dili lang atong kaugalingon una-unaon pug nato atong mga amigo gigala nga makabaton pud sila Ginoo aron ilang masabtan ang pagpadayag sa Dios alang sa ilang kinabuhi. Roma 15:14, Romans 15:14, mga igsoon nakasiguro ako nga puno kamo sa kaayo ug sa tanang kahibalo ug makahimo kamo sa pagtudlo sa usag-usa. Dili lamang ang Ginoo nagtudlo, nagsulti, nagpadayag, nagpadayon pag-ingon kanato. Bisan ang Dios nagsulti na niya na naggamit pud siya og katawhan nga mutudlo sa matag usa kanato. Igsoon maminaw gyud ta, dili lang ikaw ang hawd. Ing naimong tapad, ako pod. Meaning maminaw ta sa usag-usa. We cannot be thinking that we're better than the rest. Because the Bible said, you're not supposed to think that way. You don't supposed to look at yourself better than others. Sa Philippians manggaling, ingon dito, itrato ang imong isig katao nga mas labaw pa nimo.
And that is what God would like us to adapt in order for us to learn His promise. Ako lang paspason dito tayo sa oras. Unang Korinto 1:5, 1 Corinthians 1 verse 5, kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo na adunahan kamo sa tanang butang lakip, sa tanang pagpanulti ug tanang kahibalo. So asa kuno nato makuha ang pagkaadunahan? Naa nato makita sa paghiusa nato kang Kristo nga maghatag kanatog kahibalo, mo resulta sa pagkaadunahan. Dinhi na musud ang Roma 12:2 igsuon. Roma 12:2 ingon diri, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingong pangutok, pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot diha kaniya. So ang atong tumong igsoon dili kwarta, ayaw pangayog kwarta. Kay sayop na kadayon, pangayua sa Dios ang kaalam ug kahibalo unsaon matagbo nga naa uyon sa plano sa Ginoo ang iyang plano o pamaagi. Panultihon 17:27, Proverbs 17:27, the one who has knowledge uses words with restraint. Ang taong nasayod sa iyang katakos dili magpunay sulti, ug taong kalma may matuod ang panabot. Wow, buot pa sa butik soon, kung naan natay panabot, nakasabot na dita pasagad og yaw-yaw. Kontrolon nato ang atong baba. Unsay kontrolon igsoon? Usahay mas paspas mo sulti kaysa mo nahuna. Pag nasulti na, usapan na ay sayop. Wa na, nakiha na ka. Na barangay na ka. Tuan mo nag-abot sa korte. Usap pa kayo, ay sayop. Dako nag-damage. Proverbs 24 verse 5, the wise prevail through great power, and those who have knowledge master their strength. Ang pagkamaalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan, ang kahibalo mas importante kaysa kusog. I have 7 minutes. Ako ning paspason. Gusto gyud ko makuha ninyo. Mulaktaw lang ko sa pipilaig sa uno. 8 ka butang nga gusto ko ng inyong masabtan, nga angay buhaton. Naani tanan sa pulong sa Ginoo. Una, kung muatubang mo og pagsaka sa presyo, 8 ka butang. Una, you add value to the people around you, to your clients, to your friends, to the people you work with. You add value, magdugang ka og unsa man balor o ilang pagka maayo nga tao, ikaw ang naghatag ana ni ana kanila, or muhatag ka og pag-usab sa ilang paglantaw sa ilang kaugalingon nga mausab ang ilang paglantaw sa kaugmaon. So you add value to the people around you. Si Jesus manggaling miduol sa makasasa ngadto sa babae nga naay daghang na sakpan nga nagkumitog adultery, ingon na Ginoo sa mga tao nag-accuse niya, kinsa sa inyo ang way sala unang mubuno. Unya nahurot sila tanan, nya gisultihan niya ang tao, ikaw tan-awa naa pa bay nag-akusar nimo, wa siya'y nakita. Ingon ng Ginoo, you go and sin no more. Lakaw og ayaw na pagbalik sa imong sayop. Giusab sa Dios ang value anang bayhana. Ikaduha, not only give value to the people around you, ikaduha, be unique. Magpinasahi ka, magbuhat ka dili sa kadaghanang mga kalihukan. Kay kung pareho ra kanila, nganong piliun pa man ka? Mangitag yung kagpaagi nga pinasahi ka. Kung wa kay lain, ngisi na lang ang mabilin, ngisi Kung di ka kangisi kay wa kay ngipon, ipakita ang way ngipon. Na artista manggali ng uban tungod ana. Mayong buntag. So, not only you add value, number 1, number 2, you've got to be unique. Yun sa man sa Ginoo pag-ayo sa buta. Sali kay buta. Wa siya kita. Pero kadungog ba ya to? Pero sa kay baw asa padung tong gilwa.
Gikutaw sa Ginoo. Gipahid sa mata. Wa nalimtan sa tao kay unique man. Gubiyo. Niluwa. Pagluwa na ayo. Nakakita ng buta. Suway na suban, ikaw buhat. Sigurado wala nakadungog kas Ginoo kay kung wa na maluwaan jud ka. So be unique. Don't just do what others have been doing. Thirdly, hatag og kalidad sa imong gibuhat. Give quality to whatever you do. Sa Biblia, igsuno, katubitong hapit maunlod ang sakayan nga gikuyogan ni Jesus. Nganong hapit man sila maunlod? Dili tong naay bagyo. Kay gihatagan sila sa Ginoo og abilidad nga makapangisda o ang isda nga ilang nakuha, labaw pa sa kaya sa ilang sakayan. Kung ang Ginoo muhatag nimo igsuno, mas labaw kaysa lain. Ang uban muhatag kanimo og sa isda pa bulinaw. Pero kung ang Ginoo muhatag nimo iho adtos uslob. In other words, it's just so different. It's not the same quality. Lahi ng isda nga gitawag nato nga puwahon ang unod. Kanang dali bitaw makalanag kung dili na presko. Kumpara sa ato tulingan, kumpara sa mga mahalon nga isda. Nganong mahalon man na kay di man na baratuhon. Amen. Kay kung mahalon ng isda, na di ginabaratuhon. Kay kung baratuhon na di na mahalon. Give the quality to the people you are serving. Ikaupat, I'm trying to finish this. Give attention to details. Paghuna-huna, pag-ayo sa mga detalye nga angay nimong pagabuhaton. Kung sumay gisulti ni Jesus, nga tunasya sa mga Pariseyo, giingnan niya sa Mateo 22:18, nasahid si Jesus sa ilang dautang tuyo. Busa, miingon ang Ginoo, mga tagpakaaron ingnon, nganong inyo man gyud kung sulayan. So ayaw lang basta buhat. Remember katubitang ni Jesus si Kristo sa Jerusalem para pagsugod na sa iyang crucifixion? Detalye, pangita mog asno, pangita mog oxen, nga giandam para sa akong kasakyan pagsud sa Jerusalem. Attention to details. Ayaw gayud ninyong isalikway ang detalye. Ingon pa sila, ang detalye na diha ang yawa. Mayong buntag. Sabi ba, sige na kagpirma, sige na lag-forward, wa ka nakabantay, nga nain nakalusod ito, dinagko ng mga butang, gibuhat sa ginagmay nga pamaagi. So, number 4, unsay buhaton? Attention to details. Ikalima, always offer extra. Always offer what? So may gibuhat ni Solomon, wa siya nangay kwarta, nangay siya kaalam. Tungod kay sakto ang iyang gipangayo, giatagan siya sa Dios ug mas labaw pa sa iyang gipangayo. Kung Ginoo muhatag igsuono na ginay extra. Lord, hatagan ko pang tuition fee. Ngono niya ang imong pang uniform, ang imong allowance every week, ang imong balon. So kaalam gyud imong Panginoon kay ang Ginoo muhatag galing na kumpletuhon gyud na niya. Naapay extra. Sakyanan di ay nimo parong sa eskwelahan. Sobra na po na pastor, nangayon na galing kang pagtisod, pakapinan pag yun, ikaw na mo hatag, Ginoo man. Wa na naningong. Pero gatagan nga nagong di. Saktong pangayo diya sa Ginoo. Ikaunom, hatag og saktong serbisyo. Di lang half-hearted, dili lang ingon nga sama lang nga nakahatag ka, ihatag ang pinakamaayong serbisyo. Pinasahi ang Biblia igsuon. When you are now learning from the Lord, dili ka magpatuyang sa imong gusto, imong palipayon ang Ginoo. Mo nang mutrabaho galing ka, muhatag ang serbisyo, grabe, to the max. Kay ngano, dili man tao imong pahalipayon, ang naglantaw man nimo diha sa langit. Ikapito, ang unom, serbisyo,
Ikapito, identify people's need. Tanawa sa mga taong imong gitrabahuan o kauban unsa may ilang mga panginahanglanon ug tagbawa na. How is that important to the issue of inflation? Kaysa may gamiton sa Ginoo sa pagtagbo sa imong panginahanglanon? Kaysa'y gamiton sa Ginoo? Tao. Ang tanang panalangin gikan sa ipaagi sa tao? Sa naman taon mo, oy, napuro na lang mo tao. Ang tanang panalangin gikan sa ipaagi og para sa ingna imong tapad, tao ka. Gamiton kas Ginoo. Amen? Ikawalo, be interested about them. Don't only look for what they need, but be interested. Kanang bitong sa Amerika, ang ilang greeting, how are you? Pero pag sulti niya, how are you? Layo na siya. But pasabot, musara ng ilang how are you? Greeting rana, they don't expect you to answer back or really be honest with the answer. No, it's just hi and then goodbye. Pero ang gusto sa Ginoo, kung gusto ka nga tagbuon ka sa Ginoo, dako kag problema, pangalagad og tarong, og ikawalo, giklaro sa Dios nga imog yung hatagag importansya ang tao nga gihatag sa Ginoo nimo. Remember, relationship matters. Relationship and the value of that relationship can affect your future. Kung hatagan ka sa Ginoo og tao nga impluwensyado, dako nagmabuhat sa imong kinabuhi. And that happens when you are able to talk to the person when they realize you are genuinely interested about their lives. And everyone said, Amahan namong langit nun sa among pagatubang aning mga hagit. Walo ka butang nga angay nampud namong sabton gawas nga among unahon gyud ikaw. Amo pong sabton nga naa may mga usbunonon sa among hunahuna ug angay namong pagabuhaton aron namo malihok ang imong tukma nga rason. Gamita imong pulong Ginoo nga magiyahan kami ug dili mi mo pakyas kay alang man kini sa imong kaayuhan. Amahan sa langit, paminawang imong mga anak, tagbua kami sa imong pong sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nakadungog sa pulong sa Dios musulti og nakadawat bata sa pulong sa Ginoo rong kabuntagon. Igsuon tabangi ko, tabangi tag matagusa, magdala tag tao nga nangita og nagkalisod-lisod para matagbaw sila sa pulong sa Dios ug mausab ang ilang ugma. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Salamat sa Dios, Pastor Shoni. Thank you, Lord. Okay, dili na to kalimtan karong Wednesday. Adunay Cutting Edge Fellowship. Unya karong Thursday mao ang atong Couples Ignite. Ug ang Friday mao ang atong Cruisers. Amen. This is going to be a blessed week. Okay, daghang panalangin ang Ginoong Diyos nga ihatag ka nato this week, mga surprises. Manindot ang tanan. Amen, amen. Dili na to kalimtan ang atong pag-attend sa atong mga D-groups. Magpa-disciple ta o mag-disciple ta. Ang atong pag-disciple, padayon, o ang atong kita himuon nga disciple, padayon ra gihapon. O ang tanan, moingon og, isa inyo mga kamot, and let me declare God's blessings to you. Amahan, salamat kaayo sa imong pulong nga nagahatag og kaalam sa imong mga katawhan. Salamat Lord, this week imo silang giyahan pinaagi sa imong balang espiritu ang kaalam sa Dios anaa kanila sa tanan nilang buhaton kinilang buhaton nga adunay kaalam gikan kanimo. Salamat sa imong saad nga tanan nilang hikapon imo kining panalanginan og sila magmalampuson sa ilang negosyo, magmalampuson sa trabaho, magmalampuson sa pag-eskwela, magmalampuson sa tanan nga ilang buhaton. Salamat Lord nga imong mga katanghan imo sang panalanginan sa ilang paggawas, sa ilang pagsulod, sa ilang pagtulog, sa ilang pagbangon, tanan ilang buhaton ang imong mga katawhan
gimong gipanalanginan this week. Salamat sad sa proteksyon, Lord, sa imong mga katawhan. No weapon formed against them shall prosper. But ang imong kabubuton nga maayo, perpekto, o hangtong, Lord, mahitabo gayod sa imong mga katawhan. Amo ka nang gideklara, ako ka nang gideklara, adunay pagtuo kanimo, nagatuo nga imong pulong makagagahom gayod sa mga kinabuhi sa imong mga katawhan. Kini akong giampo o gideklara sa ngalan ni Jesus. O ang tanan mo agree o moingon og Amen. Go and be blessed. Go and make disciples. Amen. God bless you all.